Good morning, Siargao. Mayong buntag kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning sa atong mga viewers karon. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab ang mga munisipalidad nga sakop ning atong isla sa Siargao, ilabi na sa Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna ug sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan mga ka-Siargao. Magandang umaga po. Good morning usab sa atong mga viewers karon. Good morning. Good morning kang Lynn Lopez Darz. Hola Siargao TV. Morning Jod. Yes, good morning po. Ilabi na kan Lynn Darz. Good morning kanimo. Happy viewing. Good morning kang Elvin Pakigan Graven. Good morning kanimo. Good morning usab kang Edison Navales. Good morning, magandang umaga po. Good morning kaninyo mga ka-Siargao. Good morning usab kang Lina Dars. Good morning, happy viewing. Good morning usab sa atong mga frontliners karon nga nagtan-aw. Good morning po kaninyong tanan. Salamat sa inyong efforts para na sa katawhang Pilipino. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug sa Dinagat Islands. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning usab sa Luzon, Visayas ug sa tibuok Mindanao. Magandang umaga po. Good morning usab sa atong mga viewers din ha. Good morning kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning Kuya G, gikan na kang Irene Intano Sinday. Good morning Irene, magandang umaga po. Ang atong programa mga ka-Siargao, alas 6 sa buntag, Lunes hangtod na sa Sabado, para na maghatod kaninyo sa mga importanteng balita. Ilabi na dinhi sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas mga ka-Siargao. Good morning sa ako mga kalumunan sa Union Dapa, gikan na kang Irene Intano Sinday. Good morning to all kabayan, gikan na kang Fernando de Luna. Good morning Fernando de Luna, magandang umaga po. Good morning Kuya G, gikan na kang Bibeng. Good morning kanimo Bibeng. Salamat sa suporta. Dili ta maglangan mga ka-Siargao, atong pagasayron ang atong kahimtang karon sa atong panahon. Ang tibok dapit sa Mindanao mga ka-Siargao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod na sa localized thunderstorm. Kasarangan ngadto na sa kusog nga hangin magagikan sa habagatang silangan ngadto na sa habagatang direksyon ug kasarangan ang kusog sa pagbalod sa kadagatan. Atong makita sa atong screen mga ka-Siargao nga dinhi sa Caraga region, dinhi sa probinsya Surigao del Norte, adunay hangin na lamang. Apan ang pag-ulan hinay hangtod na sa katag-katag na lang na pag-ulan mga ka-Siargao. Apan dito sa Luzon, nasinati gihapon nila ang pag-ulan mga ka-Siargao tungod na sa tail of bagyo mga ka-Siargao, sa tropical depression nga nilabay sa maong lugar o sa maong mga kalungsuran dito na sa Luzon mga ka-Siargao. Ang atong haring adlaw ni subang ganinang alas 5:34 ug mosalop kini unyang gabi alas 6 impunto mga ka-Siargao. Mao kana ang atong latest updates mga ka-Siargao sa kahimtang sa panahon. Morning sa taga Santa Monica sa Pau, gikan na kan Lindars. Yes, good morning po sa tanan taga sa Pau. Ilabi na sa taga Santa Monica. Good morning kaninyong tanan. Kuya G, good morning Kuya G from Placer, Surigao del Norte. Gikan na kang Gracefell. Good morning Gracefell. Salamat sa suporta. Mayong buntag. Please like, share sa atong live stream karon mga ka-Siargao para nadaghan ang makahibalo sa mga latest nato nga mga balita karong buntaga. Samtang mga ka-Siargao, ang atong pinakaunang headlines o ang unod ni ini nga mga balita. Tabuan sa pagbabago sa General Luna gihunong tungod na sa hulga sa COVID-19. Gianunsyo karon mga ka-Siargao nga postponed ang tabuan ng pagbabango
nga naka-schedule karong umaabot August 14 ug 15 dito na sa Boulevard General Luna. Kini tungod na sa hulga sa COVID-19 sa maong lungsod, base na sa mga advice sa health authorities o lokal nga panggamhanan sa maong lungsod. Ang pagpuspone usab nagtumong nga makahatag og oras sa mga frontliners nga makapahigayon sa contact tracing. Mobalik ra ang tabuan sa pagbabago kung maokay na ang tanan sa maong munisipalidad. Mao na ang latest updates mga kasyargaw sa General Luna. Ang tabuan ng pagbabago gi-postpone asa mga kasyargaw. Tungod na sa kahimtang karon, ilabi na dito gipahigayon ang intensive contact tracing mga kasyargaw. Samtang duha ka lalaki misupak sa curfew hours og otoridad sikop sa Surigao City Police Station. Gidala sa personahe sa kapulisan ngadto na sa istasyon sa Surigao City Police Station ang suspetsyado nga si Brian Oray Sakin, 29 anyos, single, self-employed, og residente sa Purok 5, Barangay Canlanipa, Surigao City, og Karel J. Aristan, General Lao, 29 anyos gyapon, minyo, tricycle driver, og residente sa maong lugar, og tungod na sa pagsupak kini sa implementasyon sa Executive Order mga kasyargaw number 40 o ang curfew hours o ang Republic Act 11332 o ang non-cooperation of the persons of entities identified as having the notifiable disease or affected by the health event of public concern. Nga sumala pa nahitabo dito na sa Purok Sampaguita, Espina Extension, Barangay Taft, Surigao City, alas 12:45 sa kadlawon kagahapong adlaw. Nasayran nga ang kapulisan sa Surigao mipahigayon og pagpatrolya sa Barangay Taft alang na sa pagpatuman sa MGCQ guidelines. Apan sa pag-abot sa maong lugar, ang mga suspetsyado caught in the act nga adunay gipalit sa usa ka tindahan nga sumala pa nakasupak na daan kini sa curfew hours. Giingnan sila sa pulis nga mosakay sa mobile patrol. Apan si Sakin syagit ngadto na sa mga pulis og miingon nga dili ko mosakay ana kay dili na ako dream car. Gidala ang mga suspect sa Surigao City Police Station alang na sa pagpasakas sa kaso. Mao kana ang latest updates dito na sa Surigao City mga kasyargaw. Adunay mga pagsupak sa balaod mga kasyargaw. Apan ang atong kapulisan padayon nga mibarog ilabi na sa mga angay nato nga mga himuon ilabi na sa mga masupakon sa balaod mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Good morning, Surigao TV. Watching from Santa Cruz, Placer, Surigao del Norte. Stay safe and God bless po. Yes, thank you po. Maria Len Ahok, good morning. Amping ka always, Kuya G, og sa tanan mga Surigao, og taga Surigao, og dinhi sa amua sa Camp Bagong Barobo, Surigao del Sur, og sa Daghang Barobo, Surigao del Sur, og sa San Francisco, Agusan del Sur. Always take care of yourself, Kuya G, kay ang panahon wala ta kabalo og unsay moabot. Pray lang ta. Kay yes, good morning, Bibeng. Good morning, happy viewing. Salamat sa imong message kanako og sa tanang taga Siargao. Good morning po. Salamat. Good morning, Marajaw na buntag, Siargao, Marajaw na buntag, Kuya Jiggy, kanakang Marky Pakon. Good morning, Marky Pakon. Salamat sa suporta. Salamat usab kang Bibeng. Good morning. Maria Lynn Buo, good morning, Siargao. Good morning, Maria Lynn Buo. Good morning po. Magandang umaga sa inyong lahat. Ilabi na sa atong mga misuporta sa atong programa. Salamat po. Happy viewing kaninyong tanan. Shout out kaninyong tanan. We appreciate mga ka-Siargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, komendasyon alang na sa mga kapulisan na himong highlight sa Surigao del Norte Police Provincial Office Monday Flag Raising Ceremony. Nahimong highlight mga ka-Siargao sa gipahigayong Monday Flag Raising Ceremony ang awarding sa commendation sa mga deserving unit o municipal police station o personahe nga nakakontribute sa mga accomplishment
sa Surigao del Norte Police Provincial Office. Kinigi panguluhan ni SDN-PPO Provincial Director Police Colonel Adolf Almendra. Ang mga awardee mao sila Police Major Lutgardo A. Galido o personnel sa Placer Municipal Police Station, Police Captain Audrey Rose Rivero o ang mga personahe sa Claver Municipal Police Station, Police Major Shalom Faye S. Cornelio o personahe sa Headquarters Provincial Community Affairs and Development Branch, samtang Police Chief Master Sergeant Joy Pantilo sa San Francisco Municipal Police Station, Police Staff Felix C. Panyamogan Jr. sa Mainit Municipal Police Station, Police Master Sergeant Floriben Salino sa Claver MPS, Police Master Sergeant Lyndon Herarca sa Surigao City Police Station, Police Staff Sergeant Jeneline Mahinay sa Headquarters sa SDN-PPO, Patrol Woman Candy Rose Diones sa 1st SDN-PMFC o Patrol Man Jeriel Fuego sa 2nd SDN-PMFC mga kasyarga o si NUP Joanna Lynn Mula sa San Francisco Municipal Police Station. Mao kana ang mga kapulisan nga gihatagan o komendasyon mga kasyargaw, ilabi na sa ilang masubsob nga pagtrabaho, masubsob nga contribution sa kapulisan, ilabi na din hina sa atong probinsya, Surigao del Norte. Surigao del Norte mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates sa SDN PPO mga kasyargaw. Good morning, happy viewing po kaninyong tanan. Maradyaw na buntag, Siargao, gikan na kang Anthony Rangel. Good morning, Anthony Rangel. Salamat sa suporta. Samtang mga kasyargao, proyekto sa infrastruktura sa Visayas, gihanyag ni Office of the Presidential Assistant for the Visayas Assistant Secretary John G. Gonzales ang pipila ka mga proyekto sa infrastruktura alang na sa Visayas Region sama sa 1.2 km runway extension project sa Bantayan Island Airport atong paminawon mga kasyargao ang mismong pamahayag sa mga nahitabong proyekto didto na sa Visayas mga kasyargao, mga tipik na mga proyekto. Gikan na mismo ni Assistant Secretary John J. Gonzales ang mga kasyargao. Patuloy ang build sa Visayas. May port project, may bypass road project, flood control, airport at tourism road project. Unahin natin sa Western Visayas. Yung Department of Transportation through the Philippine Ports Authority o PPA ay nakumpleto na nila ang dalawang projects at the Iloilo Commercial Port Complex sa La Paz, Lobok, Iloilo City. Itong project na to, Sac Martin, one project is the construction of backup area with Ro-Ro ramp on fill at the other one is a paving of backup areas. And this project, dalawang project na to, Sac Martin, will boost trade and tourism in the province of Iloilo. At may bypass road din na ginagawa, 80% na yung accomplishment, 2.14 kilometers bypass road along Metro Iloilo Radial Road. And this project costing 92 million is expected to be completed in November if the weather is favorable. And tatlong towns ang nako-connect dito, towns of Santa Barbara, New Lucena, and Zaraga. And itong Metro Iloilo Radial Road will help decongest the major thoroughfares in central part of Iloilo. It will cut down 30 minutes travel, no? And 5 kilometers yung widening ng roadway of this road project is already 86.30% accomplished. And ito, Sac Martin, ay para makapunta ka sa Kananga, Tungonan Hot Spring area where the geothermal power facility is located and it is producing geothermal natural, clean, and eco-friendly renewable energy. Mao kana mga kasyargao ang mismong pamahayag ni Assistant o Presidential Assistant mga kasyargao Visayas
Assistant Secretary John G. Gonzales sa opisina sa Presidential Assistant, mga kasyargaw. John G. Gonzales, mga kasyargaw. Ilabi na sa mga proyekto nga nahimo dito na sa Visayas. Bisan na doon ay pandemic, mga kasyargaw. Ang proyekto sa Pangulo, ilabi na ang Build, Build, Build program, nagpadayon, mga kasyargaw, para na makaamgo kita sa mga Pilipino sa mga atong mga proyekto nga alang na sa katawhan, mga kasyargaw. Samtang, mga kasyargaw, Bayanihan 2 aprobado na sa third reading sa Kongreso. Aprobado o nakalusot na sa third reading sa Kongreso ang balaod nun nga Bayanihan to Recover as One Act o naila nga Bayanihan 2. Sa botasyon nga 242 ang pabor ni ini, unom ang dili uyon o 0 ang abstention. Kini aprobado na sa Kongreso ingon nga supplement measure o ikaduhang stimulus package sa pagtubag sa COVID-19 pandemic. Atong pagtanawon, mga kasyargaw, ang mismong pag-aproba sa Bayanihan Hill o Bayanihan 2, mga kasyargaw. With 242 affirmative votes, 6 negative votes, and 0 abstention, House Bill number 6953, an act providing for COVID-19 response and recovery interventions and providing mechanism to accelerate the recovery and bolster the resiliency of the Philippine economy, providing funds therefore and for other purposes, is hereby approved on third and final reading. Mao kana, mga kasyargaw, ang pag-aproba sa Bayanihan to Recover as One Act, mga kasyargaw, o naila nga Bayanihan 2, mga kasyargaw, para na sa pag-recover sa atong nasud Pilipinas, ilabi na batok na sa COVID-19 pandemic ug ang mga responses, mga kasyargaw, nato sa gobyerno batok na sa maong pandemya. Sumala pa nga moabot sa 162 billion pesos ang gigahin nga standby fund, mga kasyargaw, alang na sa response measures sa gobyerno batok na sa COVID-19 nga pwedeng magamit Setyembre hangtod na sa Disyembre, mga kasyargaw. Sa inyong opinyon, mga kasyargaw, nindot ba kini? Unsay opinyon ninyo sa Bayanihan to Recover as One Act, mga kasyargaw, o ang Bayanihan 2 nga gipapasar na dito sa Kongreso? Ang sunod ni ini, balik na sab kini sa Senado alang na sa pag-aproba o ang pirma ni Pangulong Rodrigo Duterte, mga kasyargaw, dito na sa Malacañang. Ang mao kana ang sunod nga bahin na ana, mga kasyargaw, ang proseso sa pagpapasar. Sumala pa gani kang Presidential Spokesperson Harry Roque, sumala o gisiguro niya nga karong bulan na lamang, Agosto, maaprubahan gayod, mamahimo ng balaod ang maong Bayanihan to Recover as One Act. Unsa may opinion ninyo ni ini, mga kasyargaw, ilabi na sa naaprubahan na sa third ug final reading ang Bayanihan 2, mga kasyargaw. Comment below para masayod kita, mga kasyargaw, kung unsay opinion sa Surigao non, opinion sa taga-Caraga, mga Caraganon. Good morning po. Samtang, mga kasyargaw, sa atong horoscope karong buntaga, kinigiya lamang, mga kasyargaw, para na sa pagkabot nato sa success, mga kasyargaw. Sa horoscope o sa zodiac sign nga Aries, doon na kay extra cash nga madawat karon. Highlight sa imong finance, deserve nimo ang increase og income. Lucky numbers 45, 22, 28, 36. Lucky color electric blue. Samtang sa Taurus, exciting ang imong pag-atubang sa problem sa trabaho. Hilom ka lang, ayaw pag-una sa pagsulti. Lucky numbers 12, 22, 18, 44. Lucky color fuchsia pink.
Samtang sa Gemini, positive ang mahitabo sa pag-join force sa imong coworkers. Motoo ka sa gahom sa imong third eye. Lucky numbers 40, 30, 19, 21. Lucky color lilac, violet. Samtang sa Cancer, kwa originality ang order of the day karon. Delightful sa imo ang mag-fall in love. Lucky numbers 35, 23, 36, 42. O ang lucky color emerald green. Samtang sa Leo, daghang excitement ang imong work situation. Ang hostile energies maghinay-hinay sa imong approach sa imong bag-ong naila. Lain ang ilang culture. Lucky numbers 40, 26, 47, 36. Lucky color cyan blue. Samtang sa Virgo, good mood ka karon. Dunay madawat nga extra cash gikan sa extra work. Daghang event nga malipay ka. Special day karon for love. Lucky numbers 24, 50, 56, 14. Lucky color magenta red. Samtang sa Libra, sharp ang imong mental energies. Maghinay-hinay sa imong approach sa imong bag-ong mga ila-ila. I-respect ang ilang culture. Lucky numbers 40, 26, 47, 36. Lucky color cyan blue. Sa Scorpio, mag-organize ka aron daghang mahuman nga trabaho tungod cooperative ang kauban. Lucky numbers 20, 40, 36, 48. O ang lucky color dove white. Samtang sa Sagittarius, careful ang imong mood. Malipay ka sa adventure nga himuon. Ang imong neighborhood project mohatag og bag-ong lucky friend. Lucky numbers 28, 38, 19, 40. Lucky color pink. Samtang sa Capricorn, absolutely thrilled ka nga makita nimo ang imong childhood sweetheart. Double check ang imong travel plans. Lucky numbers 32, 23, 36, 48. Lucky color sun yellow. Samtang Aquarius, ang imong friend mag-offer og suggestion sa imong personal life. Ayun nimo ang imong personhood. Kinahanglan responsible person ka. Ang pagkagwapo malaw ay kung tigulang ka na. Lucky number 16, 26, 49, 52. Lucky color crimson red. Samtang sa Pisces, naa sa imo ang rosy loving energies. Daghang nag-admire sa imo. Adunay mo abot nga life-changing event sa love life. Lucky numbers 57, 20, 33, 25. Lucky color amethyst violet. Mao kana mga kasyargaw, ang atong horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Unta na nakahatag kini og giya mga kasyargaw kay kini kita man ang muhimo sa atong kaugalingon nga success mga kasyargaw. Good morning, maayong buntaga kasyargaw, ilabi na sa lungsod sa Burgos. O good morning Kuya G. Gikan na kang Maricel Pomoy. Good morning Maricel Pomoy. Good morning po, ilabi na sa mga taga Burgos. Good morning kaninyo din ha. Good morning, gikan na kang Raymart Quintas. Good morning Raymart Quintas. Good morning sir from Tishorna and Nogaliza family. God bless, gikan na kang Charissa Tishorna. Good morning ma'am Tishorna. Good morning, good morning. Good morning Siargao, gikan na kang Mars Madridiho. Good morning Mars Madridiho. Good morning kanimo din ha. Good morning, happy viewing po. Magandang umaga kaninyong tanan. Happy viewing kaninyo. Samtang mga kasyargaw, ang dugang nato nga balita. DOH migahin og 2.4 billion alang na sa pampalit og bakuna batok sa COVID-19. Migahin og 2.4 billion pesos ang Department of Health alang na sa pagpalit sa bakuna batok na sa COVID-19. Ilalom sa gidusong budget ni ini alang na sunod nga tuig mga kasyargaw. Sumala kang Health Undersecretary Maria Rosario Vergerie nga wala pa sila'y nahibalo o kung pila ka buok o pila ka bakuna ang mapalit sa DOH
apan gisiguro nga madungagan pa ang maong budget. Una nang gipamahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte og Finance Secretary Carlos Dominguez III nga 40 million dose sa bakuna ang posibleng mamahimong available sa Pilipinas sulod sa bulan sa Disyembre, mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates, mga kasyargaw, ilabi na sa Department of Health, ilabi na sa COVID-19 nga bakuna. Sumala pa, mga kasyargaw, nga sa Lunes sugdan na ang clinical trial usab sa Avigan tablet, mga kasyargaw. Base na sa Department of Health. Good morning, happy viewing po sa atong mga viewers karon. Magandang umaga po. Salamat sa inyong suporta. Magandang umaga po. Samtang, mga kasyargaw, sa atong gamay lamang na history og trivia alang na kaninyo, mga kasyargaw. Hibalo ba mo nga ni atong August 11 kini dako na issue sa una, mga kasyargaw? August 11, 2006, mga kasyargaw, ang tanker MT Solar 1 nga usa ka carrying cargo, mga kasyargaw, nga adunay dala nga 2 million liters nga bunker fuel unload, mga kasyargaw, approximately 10 miles sa southern coast sa island sa Guimaras, mga kasyargaw, sa Western Visayas. Kung mahinumduman ninyo, mga kasyargaw, ni atong 2006, kini ang usa sa mga dako nga problema sa Western Visayas, mga kasyargaw, tungod na sa oil spill, mga kasyargaw, sa Pilipinas. Ilabi na naapektaran ni ini ang kadagatan sa Visayas, mga kasyargaw, o ang mga marine sanctuaries o mga mangrove reserves, mga kasyargaw, naapektahan sa ang tulo sa out of 5 municipalities sa probinsya sa Iloilo o Negros Occidental, mga kasyargaw. Nahinumdum pa ko ani nga ang Pilipinas naningkamot nga makakuha og mga tinupihan sa buhok, mga kasyargaw, idonar dito na sa Visayas para na makuha ang mga krudo, mga kasyargaw, kay mopilit man kini sa mga buhok. Sa una, mao ang gigamit sa mga ilabi na sa mga barber shop, idonar ang mga buhok para na dinha. Nahinumdum pa ko, mga kasyargaw, nga sa una kini ang dakong issue, ilabi na sa oil spill nga nahitabo sa Western Visayas. Mao kana ang atong gamay lamang na history og trivia alang na kaninyo, mga kasyargaw. Good morning, happy viewing po sa mga tanang viewers nato. Magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning po. Samtang, mga kasyargaw, ang atong COVID-19 monitoring report sa Surigao del Norte. Sumala pa sa Surigao del Norte COVID-19 monitoring report as of August 10, 2020, mga kasyargaw. Ang suspected cases nato ana sa 26 kabuok, 111 ang probable cases, 1,878 ang persons under monitoring, samtang 11,429 ang nakagraduate na sa pag-quarantine, mga kasyargaw, samtang 284 ang may positibo sa rapid antibody test, samtang 92 ang tested positive sa RT-PCR confirmatory test, mga kasyargaw, samtang kini good news, 82 na ang nakarecover batok na sa COVID-19. Mao kana, mga kasyargaw, ang latest report nato ilabi na sa COVID-19 sa atong probinsya Surigao del Norte. Samtang, mga kasyargaw, ang kaso sa atong COVID-19 sa atong nasod miabot na sa 136,638. Sumala pa sa pinakaulahing bulletin, case bulletin sa Department of Health batok na sa COVID-19, mga kasyargaw. Miabot na sa kinatibok ang 136,638 ang mga kumpirmadong kaso sa tibok nasod Pilipinas, mga kasyargaw. Sumala pa nga 66,186, mga kasyargaw, ang active cases sa maong ihap
Samtang nadungagan og 6,958 sulod lamang sa 24 oras mga kasyargaw ang confirmed cases. 74 out of 99 laboratories mga kasyargaw. Samtang 68,000 mga kasyargaw, 159 na ang gika-report nga naka-recover na mga kasyargaw. Samtang 2,293 ang gikataho ngan namatay tungod sa COVID-19 mga kasyargaw. Ang maong case bulletin mga kasyargaw gipagawas kagabi alas 8 sa gabi mga kasyargaw. Tumala pa sa Department of Department of Health nga mipagawas sila og statement nga na-delay ang ilang pag-release sa maong updates mga kasyargaw tungod na sa internal problem nila. Kay nahibalo man kita nga matag alas 4 gayod ang ilang release sa case bulletin patok na sa COVID-19. Apan gi-release kini kagabi alas 8 na sa gabi mga kasyargaw. Mao kana latest updates sa atong COVID-19 sa tibok nasod Pilipinas mga kasyargaw. Good morning kaninyong tanan mga kasyargaw, ilabi na sa atong mga frontliners, magandang umaga po. Ilabi na sa atong mga nagkadayang local medical frontliners. Good morning po kaninyong tanan. Good morning Siargao, good morning kaninyong tanan. Maayong bunta. Good morning, happy viewing po sa atong mga viewers. Ilabi na sa atong mga reactors karon. Good morning Kang Fernando de Luna, Tata Manlazones, Bibeng, Neneng Noble, Marky Pacon, Myla Libay, Grace Fel, G-Boy Ferrer Dadol, Edison Navales, Raymart Quintas, Irene Intalo Sinday, Marialyn Buo, Wen Escabal, Semyon Tabuco, Marialen Ahok, Frelin Castones Ganya, Jake Longos Asidover, Hel Gonzalez, Jonathan Arbaya, good morning, happy viewing po. Ug sa tanang nag-react, dili na nako maisa-isa. Apan, salamat kaninyong tanan. Shout out kaninyong tanan mga kasyargaw. Dinhi na lamang kukutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Kini ang inyong nag-alagad sa live stream karong buntaga, Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Good morning. Ingat Pilipinas, ingat Siargao.